Kare mo ni back t-shirt sa bag karong o iba. Tay Jose. May buntag tay. Oh. Okay na, kuha na tayo. Kila. Kumana ang misa, guys. Ang bawas na magparade na karon. Sa ulo karon sa back foundation day, back day. Kumana ang misa karon mag-trade na.
Bago rin magpuna. Pare day mag Pare day mag sugod. Kalmakan Dulaw. Kaning sunod Victoria Antipolo. Victoria Antipolo. Kaputi. Victoria Antipolo. Sunod team mana ba? Team mana ba? Team mana ba? Kani nakapuwang sa nito. Team S Poblacion. Sampung day ni naka-violet in East Poblacion Sampung. Wow, orange. Ano sa West Coast? Naka-orange sa Poblacion ang Libertad. Poblacion, Libertad. Poblacion, Libertad. Kami naka-orange. East and West Lungsudaan. Wow, sama nilang harimod. Naka-pink East and West Lungsudaan. Hi. West Pom. Kari taga West Pom na orange kami niya. Naka-pink. Yes, ang West Lungsudaan. Kaya naka-pink.
East and West lang sidaan. Karin ko ang green team Kayam and Malinaw. Team Kayam and Malinaw. Green. Team Kayam and Malinaw. Perlan sila pa din. Ano sa mga? PPC din yung kuan. Maroon. PPC. PPC. Pamaroon. Rescue. Baligya, mga fruits. A few moments later. Morning guys, ang celebration sa Foundation Day, birthday dito sa Tiyanan Luz Beautiful presentation. Na-feel yun nako. For sure po, na-feel po sa uban na nagpiesta sa nayon yun tano. Daghang kaadjong salamat. Team 3, Barangay Kalma and Candulao. Nangutanas na rin kisa ko ni katudlo ninyo dari. Kasi si Kuya Lito, natudloan na. Daghang kayong salamat. Ako sila ni pauna o presentation, no? Kaya usa sa ilang mga dancers na sila appointment or importante nga lakaw related po sa ilang pagkamatatunan. So daghang kayong salamat Team 3 Barangay Kalma Candulao sa makausap pa. Enjoy sa atong pista sa nayon, maadjong pagpaniudto, take your time, bon appetit, and let's enjoy our activity for today. Thank you so much.
Manak! Manak ko! Manak! Manak ko kaon! Kaon na kaon namin. Ano yung ito na ko daan? Ito bang Ini magkamukhaon. plus kuan Carla West Poblacion Close na. So magparehistro na mo karon samtang wala manilang sugod. Kung asa mo nga team na bilong ang tumo magparehistro sa iyong tent. Wah, masih ulun dari.